Today mga kasama uban usab si Ma'am Greta Coyle sa SSS Bahada. Ma'am Greta, good morning. Good morning, Ma'am Ren. Yes po. Good morning sa atong mga listeners. Salamat kaayo, Ma'am. Ang available ka today sa pagtubag sa mga pangutana. Sama pod sa pangutana karon sa ato ang caller nga naa sa pikas linya si Ma'am Darling Mahilom. Siya mismo, Ma'am, mo direkta sa iyang pangutana. Ma'am Darling, good morning diha nga side. Good morning, Ma'am Ren. Yes, Ma'am. Go ahead, Ma'am Darling. Naapos pikas linya si Ma'am Greta. Alang si mong pangutana po. Ay, Ma'am Greta, napitungutana, Ma'am ba, na ami pension sa akong papa nga namatay sa una. 14 years old ko, ipastop nako na kay gi-stop lagi na hibalaan na mo ba nga ginakuan sa ako ang sa ako ang call ang amo ang kwarta, so gipastop nako from 14 years old ko. Ako ang pangutana, katong nga time nga from 14 nga na-stop until time nga siguro 18 or 21 lang bataman. 21. Ngayon pa ba nako to ang pension nga remaining sa akong papa? Yes, ma'am, no. Sumuato lang ka sa office sa SSS personally, ma'am. So, Hello, ma'am. case, Hello. anak mga makuha lagi hapon to. Burial Yes, something, yes, ya pension di ay. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kay gipa-suspend lang man to, ma'am. So, pwede ito ibayad sa imong balik. Okay. Sige. So, Na lang. yes, Ma'am. Unsa kahay mga posible nga requirements anak Ma'am Greta? Muato lang siya sa office, ma'am, para kung unsay pangayoon sa iya, ha? Okay, sige. So, dunay posibilidad nga makuha gihapon ni mo, Ma'am Darling. Basin duna pa kay dugang pangutana or clarification ni anak, Ma'am? Wala na, sige, pwede ra kumato. Pero nakoy isa ka pangutana, Ma'am. Sige po. Naa pa ba yung reconstruction sa salary loan from SSS katong 2014 nga salary loan nga wala na bayaran? Yes, ma'am. Pwede ka pa mo apply o condonation na to karon, ma'am. So, kanang imuhang restructuring na wala nimo na human, ma'am. I-apply balik o condonation online. Okay. Online lang. Sige. Yes, ma'am. Sige. Sana lang, Ma'am Greta. Salamat, Ma'am Ren. Sige Thank po, you. Ma'am Darling Mahilom, salamat po. Ayan, mga kasama ang kining tubaga sa pangutana ni Ma'am Darling. Thank you, Ma'am Greta. Duna po'y dugang pang pangutana. Sa katong imong giingon, Ma'am Greta, nga condonation program, mo ba na, Ma'am, naapa ba da reconstructuring sa salary loan from SSS since 2014? Mo ba na ipasabot, Ma'am? Meaning, ma'am, tong 2014, ma'am, nag-apply na siya og restructuring or condonation. Wala niya na kompleto ba? So, pwede siya applyan karon, ma'am, under sa bagong condonation program. Okay. Online lang ba ni tanan, Ma'am, ang pag-apply? Yes, ma'am, online po. Okay, sige, noted na, Ma'am. Salamat kaayo. Ang dugang pampangutana din Ma'am, 13 years daw siyang active payer sa SSS. Need pa ba daw niya mag-continue og bayad or eligible na ba daw siya sa pension, Ma'am? Ma'am, kung wala pa siya 60 years old, ma'am, dapat mag-continue pa siya bayad. Dili siya eligible for pension. Ang kondisyon na anak, ma'am, mas naka 120 months ka na, basta wala ka pa 60 years old, dili ka pa pwede mag-apply for retirement pension. Okay, sige. Klaro kaayo. Salamat, Ma'am Greta. Ang pangutana ni Sir John Sampar, Ma'am, nga taga San Isidro, Carmen, Davao del Norte, pwede ba daw siya mag-apply og pension sa SSS? Wala daw niya mabayaran ang loan? Magpa-advise daw siya unsa iyang buhaton, Ma'am? Yes, ma'am, pwede man ta mo apply og pension, ma'am, no, maski na sa loan. Kaya lang mga mahitabo, i-deduct na to tanang balanse niya sa loan sa iyahang pension. Okay. Pwede ba na niya ma-process, Ma'am, through online gihapon, website? Yes, ma'am. Pero ang unang pagabuhaton gid ana, ma'am, is mag-apply sa siya og condonation sa loan, ma'am, before siya mo apply og pension. Okay, sige. Ang condonation ba, Ma'am, mga mo-process or pila ba kaadlaw ang process una ni mahuman iyang loan? Ma-approve na yun siya, ma'am. Okay. So, pwede din siya maka-apply ng pension. Ang condonation, Ma'am, is ma-process gihapon sa website. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Alright, sige, Ma'am Sir John Sampar. Unahon nato ang condonation, no? Kay, tama ba, Ma'am Greta? Wala na may deadline ang condonation nga program sa SSS?
Yes, ma'am. Wala na ni siya deadline, ma'am. So, forever na ni siya na. Okay, sige, sana all na ay forever sa condonation sa SSS. Alright, Sir John Sampar, ang una ni mo buhaton katong mag-apply sa condonation loan and then pwede ka mag-apply pod sa imong pension through SSS website. Wala na may mga issues karon sa website, ma'am, no? Diretso-diretso naman. Ay, yes, ma'am. Pero buyag, ma'am. Maayo pod. Salamat kayo sa Ginoo. Ma'am Greta, ang pangutana pod speakers bahin kining bahin daw sa ID, ma'am. Pwede na ba daw mag-process sa SSS karon? Okay, ma'am. Katong nakapa-ID, ma'am. Hulat-hulat lang og text message. Katong wala pa nakapa-ID, ma'am. Murag suspended patong ID. Okay, wala pa na balik, ma'am, no? Ang schedule? Wala pa, ma'am. Under negotiation pa po. Okay, sige, ma'am. Ma'am, wala na may mga dugang pangutana din, ma'am. Basin doon na may mga announcement from your office. Go ahead po. Yes, ma'am. No? Sa amo lang i-announce. Doon na may bagong service office dira sa NCCC 3rd floor. Abri siya from Tuesday to Saturday, ma'am. So, kanang transaction pwede pagabuhaton dira, ma'am, except ang kanang transaction sa housing o sa amo ang mga abogado o employers. Okay. Yes, ma'am. Sige po. Ma'am, naalang ko'y pahabol, ma'am, na inisulod karon sa to ang live streaming. Si Kang Bambi Limbago nga pangutana. Niundang na daw sa dugay ra sa pagbayad siguro ni ma'am sa SSS. Pwede ra ba daw monthly niya ang iyahang katong sundon, ma'am? Katong sa una siguro ni ma'am. So, Pwede niya? Pwede ka ba daw niya sundon katong ihang monthly sa una ata, ma'am, sa SSS nga pagbayad? Yes, ma'am. Pwede po siya magkuan og taas-taas, ma'am, kung kaya lang niya, ma'am. Kay sayang, ma'am, kung pintahay ang iyahang gibayaran sa una, minimum lang. So, karon, ma'am, pwede siya moderate og taas-taas na bracket kung kaya lang. Okay. Sige, unsa gani ang bracket karon, ma'am? Ha? Unsa gani ang Pinakababa na to? Yes po. 560, ma'am. 560. Ang pinakataas, ma'am? Yes. 4,200. Okay. 4,000, ma'am, no? Yes, ma'am. Okay. Si monthly, ma'am. Yes, ma'am. Monthly. Okay, sige po. Salamat kaayo sa mga impormasyon, Ma'am Greta. Until next Wednesday po. Maguban-uban ta dinhi, ma'am. Amping, ma'am. Okay, thank you, ma'am Ren. Ato nakauban mga higala si Ma'am Greta Coyle sa SSS Bahada and every Wednesday. Ang SSS ang atong makauban sa serbisyong straight to the point. Straight to the